lang hilin eh. Muli na sa tata. Bidaan ang bagburag na. Ako rin yung mata, oh. Mau lagi. Para lagi bugnaw. Yung mata na. Ay, parang hinaw. Mga pamulas na mata ka. Pagpahaba riga. Ay, salamat ka doon kang... Salamat sa inyong pag-abi-abi. Ay, aram ang tulong ka, bagatan. Kaya ba na to sa early lagi na mo. Oo, naghag-hag na may gabi. Sige, hindi na ko siya mo. Matak sa dito. Habang nag-massage ko, grabe lang may exam to, wala sa kaibaw. Mas lista mo ko. Ang sa study ka. Salamat ka doon lagi sa Nagana dito. igsuon ni sa ni Ate Norlina, hapon ka bagatan. Na. Mga good heart ka, Junza. Anong hida dyan ko salamat. Dito sa Juhang pag-abi-abi. Salamat ko. Puro pabalikin ko nung ni ate kay Marila. September. Saan mo nang. Hala, mabizaan pa ang taka. Lasing ko na. Asa mo agi? Hindi, nasa ito. Magbibit. Bizaan si karon kay hindi ka. Bilibot pa kas likod. Agi? Kinain na ito. Dadulong ko sa likod lagi. Asa? May nag-abi mo sa ituhan ba na may iil. Okay na mong rutin natin. Nagabara din. Oo. Wa. Dari mo naman ko pa abli man na. Wa gabara. Naam. Ikaw. Ibangon na. Ibangon na. Nangita na ng CR. Wala lagi. Yung abrihe ito ka. Di sa kong pindod kay magkirikirun ko. Magtiniila ka? Doon sa kanyang isin sa ano. Doon ko magkapi sa... Nami kapi na tutod. Nami kapi doon magpindot din. Hindi na ka magsapatos? Ano gusto mo sa patos? Salamat sa nasa. Sige, salamat din. Salamat. Kaya sa amin naman tayo pamilya. Mao. So, Tapos tulungan dyan lagi na. Ano kong naging isang charger? madlaw og layas. Salamat ka doon lang. Salamat ha maning bay. Wala ko malangid sa... Malangid na ko daan gabi eh. Oo. Turo na ka-series pa doon pagbilaran. Sige, nisag po. Ano eh. Ala, Indritso. Last din na harong adlaw ah. Wala mo na yung last. Iwas na. Kung sige magkuan. Iwas yung magkangkaha. Gusto mga ang kaldero na. Mas bibilin ganihara alas. An. Mas pagtulig yamin nga tang. Ewa kasakay. Kasakay rasin ko nakapin. Madulay ng lipa. Sanda. Ito. Kuskus. Magkangkaha. Tawa. Hindi pa tulog mga sinira. Nagdiwas sista mga diniposo ng mga kaldero. Sila kanahanog na ibang mga luto nga. Luto na bidaan ang gusto. Mga ugatang din. Nga nito nga magkoti sa una. Mga linda. Mga bagong kwan roon mga sinira. Di na mahugas. Bidaan lang mga gasol. Na magpanghugas sa mga kawa nga dagko, kalirong dagko na. Miski hinugasan gigamit na pag-usa kay na di giluto otro. Pero okay ra sa nalaman tong hugasan. Kadto po ko panglimpyo na ka-general cleaning ko dali sala nila. To nga tus kusina. Malakog pang map. Takang ko rice cooker kay sa si Julie nga kuan takang kuno ko rice cooker kay na ko may bisita
Nung naman ako panghilo, nag-map ko na. Silang kusina. Dito lutuan, mama nilang sulod na naman nagluto. Muna kong limpyo na. Sakto po naman kong panglimpyo. Ninsat si Julia, ginanak ko na po bisita. Takangan ko nung kong balik doa ka rice cooker. Sa nakapod ni. Sa palibot na daripod. Sagikan ko ng hugas sa kaldero, nag-map ko sa sawag. Gawan ko pansiganing gawas. Ngunay lang silang likod. Preparar ko nung na ko bisita. Lagnay silang mga bombilya. Nag-swimming pool sa ubos. Bilin. Video ko gamay. Manang! Cheers, Manang! Dali, Manang! Oh, you put spray. Ano man to? Cheers, Nang! Wala. Abot! Lublob mani mo. Lublob. Nagay siya. Bacardi, tag-isa na ka shot. One shot only. Pista. No more pista. Wala. Ano, nag-sprite at tingin? Oh, some spray. Ano dito kami? Ay, nakakuya tayo. Ano na siya? Anad na. Umilin. Gamay lang din, Sprite. Si Manang. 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 Gamay. Listen. Manang. Kape. Kape. Sabaw. Sabaw mamon. Sana. Nilaw. Nasrip. Ikan ko na nasa rip, bro. Hindi, si Koy, gabutangan na. Si Danny. Balhin. Namurag na tubig, ice na siguro. Duli, kagay ni Duli. Kaya wano sumbi probinsyana. Wala. Tag-isa ra ka shot, nga Bacardi. Nas Ay, madami pa. salamat. Thank you. Oh. Nang. Hindi ka to. Tayo. Mani. Mani. Uy, Dapat ako yung gusto kaliro sa. ito ko rin ate. Una din sa ako. Para tequila. Taasin pa dyan. La. La. Na. Wala ra. Kuya di. Ana dito nang. Anak. Na. Dila kang Duli, oh. Isog. Para. Kuya. Ah. Oh. Kainom na mo. Manang Norlina. Kuya Jo. Muning. Nangay kayo madlan. Ha? Lipat lang. Ha? Oh. Dali draw apa? Pwede ka naman si. Naman si ito. Nato ka. Katuzul na medul. Ito ka man si malahit. Gana ka. Naman si. Pugasi. Gimingo to imong darling sa suman balik.
Mong bana ba? Ngaw to. Si Kuya Dani, timili na ako bubuwi. Wa. Ito gabi eh. Natog ka sige ka. Sa giinom. Tanduay? Dador. Asa sa gawas? Gawas. Pundador? Begat kagat. Dekat. Dekat. Alati si Mami eh. Di siya kauban. Gawas eh. Di siya sumagawas kay ari pa dong swimming. Ganyang buntag. Hanap ka sa Julie. Where Julie? Nanay Hilin. Manang Hilin, where Julie? Linghag. Morning. Linghag po. Manong manang hag. Morning. Lah. Try. Ako ba? This one. No, like this one, like this. Oh. Isag din na dyan. Isog. Very strong drink. Mahubog na nung tabot ang Sprite. Wala bang Sprite? Ha? Isag? Hindi ba kalungsod sa bol ko nun? Ha? Ibang galing imported na dyan? Oh, imported. From Singapore. This is very strong. Very strong. From Singapore. Yeah, I brought this. This one I brought a few months back, right? December. Oh, December. I have one bottle in house. Tagaan ka? Meron na mo dyan? Amo na isa? Red wine. Red. Red wine. Red Bacardi. Red Bacardi. Meron? Very strong. Very strong. The red Bacardi. Nay, paringot ko siya. Ikaw. Wait. Paringot ka. Mainit ka. Ipaningot basta duwa ka ng isog. Kuha pa mo ko na inom. Ha? Turon. Kuha ni Bajiha. Pulutan. Agibawon sa mga anak. Katumang murag kuan. Sokol. My heart is... Muning. Uguri ko yung song... Song. Kanta. Payment. Sa court. Ito doon mo request. Request o kanta. Makanta ka. Dan ikaw mo pi. Request o dance. Bayad. Request dance. Bayad ka. Payment. If you request dance, you payment. Payment. Wala. Special dance sa una. Baili-baili. Wala. If I request Better. dance, Yeah. If you request Dance. one dance, you payment. You pay. why I pay? Minit ko na ikaw na kuhaan ka na explain. Why must I pay? You pay o donation fee. 100 or 50. Donation. If I don't want to donate, No dance. no donate, no dance. No donate, no dance. Okay. I don't want to donate. Next time. Hindi mo sayaw itong bata. Si ito? Lydia? Oo, Lydia. Dance. Mupi. Kamunggal ka ng more special a company. Special. Is for only you request only for a special dance exclusive for the group. No other people join. By group. Example, you, Oh. you, me, Oh, me. Yuli, Oh. and someone in the family Oh. can dance only the music. Pi. And for special dance, one is a special dance, but you need to pay some. Pay any amount. One peso okay. No, even 100.
Ki. 100 Isang. many, oh. Ki. Oh. 100K. Because the other people cannot 50 join. pesos. No other people join to that music only to the family or a group. Ah, murag ka ng baile. Kabailing Oh. kani special dance. From Norlina. Oh. Special dance. Oh, Group. Oh, group ni Norlina. Group ni Norlina. Ah. Ano tanan? Sa unang panahon. Mga baby. Ah, madaya kasabot ko. Kaya si Jolie, group ni Eric Mirontos. Walang sagol. Why makasagol ha? Eric lang. O si Jolie. Sila lang upat mo sayaw. Pamili. Nasabot na ko. May ilang pa oso nila. Ang hiling ng kamot. Sama ikan gitawag na nawa na. Sa tatul dre. Babilon. Ano ning kasukan ni mga ani? Isa sa Babilon na. Kung ano na nasa Bible ba? Nasa Salmon din na sa Salmon Bible. Dili sayawan ni magpakigo. Crop top. Makabog man din ni. You're talking about. Pili abang lang video nila.